uy! Di ko mulantaw, eh! Lantaw dili ba? Dili ko! Dili ko! Dali ba? Ikaw ba? Dali ba? Dali ba? Asa man? Asa ka? Dili! Musayaw ka pareha ng tuksik-tuksik! Unya! O, dili ka musayaw, dito ka pakanon, dito ka paskuron! Ay, naapod yun ka ng silot de, dili pa pakano, nagutom naman kay ko. Unsa di mulantaw ko ana, di ba tambal mo na sa mga mata? Tambal sa mata? Mama na ginasulti mo sa uban mga asawa, na patanawon ng bana na kay para maulian ng mga pananaw, mga hanap. Sa hanap mananawan, mulantang sisi, mulantang muglain, tinaw? Ha? Kaon ako lang, gutom na bagay kulog. Nga nga kaon, bring, sayo. Bukbukan, nagbunalan ka rin luwag ron. Dire. Ay, di ko lang. Dire. Sayo. Ulo. Gusto mo? Ayaw, ito pa rin kuha, kanina, tuksik-tuksik. Gusto kita mulantang sisi, ari, sinutan ta ka. Sige, dire, sayo. Ang ilis na kulog, kay maulog kung ano. Karon pa ka maulaw, kabaga na mong naw. Sayo. Gutom kay kulog, kung bito kay gutom na lang. Usa kita rin luwag ron. Uluhon kita karon. Sige na. Sayaw. Taro ka. Igutom na kulog. Uy! Gigutom na ko wala ko na sa stepping na lang akong lantawan kay lawas naman ko dili mo ko nang stepping good. Ora diha. Wag ka. Dukdukot ka. Puspusa ka rin. Gutom na ko lang pakan anak ko. Sayaw, last lang. Last. Taro nga, kiyay mayo. Oh. Taro nga. Ay kaapoy na kay lang uy. Tulungan na uy. Last na lang. Ay di ko labi kaapoy na kay lang gigutom na kulog. Wala pala kaon kay ka, sige kang kaon. Nawa ni mo lawas pati na dakuan. Ang lalong nagkagamay ikaw nagkadako. Kaon kulog. Last lang. Gutomon ko ni maayo labo. Last ka na bitin ko. Lungang talag.